Ay mga bay, maayong hapon. Hapon naman ni atong paniud to na ulahi na kay daghan kay ko giloto. Daghan ko giluto mga bay, mga unta di kay sinugbang manok ang sudan nato og kaning ato ang kabsa rice. Na-late na ni atong paniod to. Na-late na siya kay daghan tagiluto karon. Salamat kayo ha sa mga order. Sus nagkamali pa jud ko. Kadadlaw na lang ko nakasala. Saylo ako sa akong sala. Sa akong sala ug sa akong dakong sala. Mga untabay Kylie Faith uyan. Kiroyla. May istorya ra ko ninyo kay aron mahurot ni akong gikaon. Kamusta naman mo diha? GM Honyo Umay, shout out ba? Linlin Piedad. Shout out mo diha sa Cebu. Thank you so much. Mga unta. Mga unta ate. Hindi yung sudan. Hindi yung sudan. Nag-live ka? Konsultan kay kuan ka na. Hapon? Ganun na ba? Udto. Ito? Kay kuan ka na. Noodle. Noodles. Ay dili day ka na pasit kanton day. Imo Dugay na ako ka og pasit kanton. Murag lami sa pasit kanton ronda. Imo Hero rice lagi na di. Wala man ni. Isda. Sobra man ni sa kabsa na pag idukot ay. Ano na may nag-order. Katubang na manok. Dako kayo si babaw. Ano may sobra. Unsa man na siya te? Ha? Kaon. Arabic food. Ah. Gusto ka mo tayo? Rabbit. Arabic. Rabbit. Arabic food. Pagkaon sa mga Arabo. Balambaw, Gigi, shout out ba? Princess Juliana Tayupon. Shout out na ako. Na ako din sa balay ko ron. Dili ako nagluto. Tabok-tabok lang luto. Dito, diri. Parang! Kay di ka Shout out ba? Balambaw, Gigi, Mark, John, S. Sudilias. Stream, Snipey, Tikati. Unsa na siya? Unsa na siya, Mark? Aida, Senador, mga antabay. Gat, mga antagat. Ibin, Belances. VN Belances. Adnim, Alan, Satnap. Shout out ni mo, diha sa KSA. Riyadh. LB Bilyar, shout out ni mo diha sa Buljon. Buljon or Buljon. Saan na pagkan? Nag-subscribe ko biya sa imong channels. Sala, daghan na gud ana ba? Balambaw, Gigi, daghan channels. Usara man akong channel. Salamat Gigi ha. Joy, shout out Joy. Wala man idagal man si Joy. Joy Heart Tesoro, shout out. Hello, hi bye si Rod B Danger. Shout out. Shermin Avila Tilan, shout out mga unta. Saan man ang kab sa isip inday, kablat, palami ana imurais. Bye Carmen, ako i-post diha. Scroll down lang kung saan pagluto na ako i-video. Daghan sad kay mga tutorial sa YouTube, search lang ninyo. Mother, istabang sakit akong isol. Sige naman nagsakit imong isol, Ben. Ay lagi gamit og alho para di magsakit. LB Biliarta, shout out ba? Mona Rose Pancia Las Punya. Shout out nimo sa Santo Tomas, Davao del Norte. Mga unta ninyo. Yes, bye. Nanambok na ta diri sa Pilipinas kay wa naman tayo stress. Wa na stress, wa na kabutangan. Bye, Durat Tesoro, shout out.
Shoutout Inday from Anchorage, Alaska. Shoutout Gingging Asnos. Shoutout, thank you bar. Shirel Hipulan, lami ka kay mukhaong ganahan kumulan taw ni Muti. Dali pagukat na kay magbanta, magdungan ta. Bin Birances, batang man ako isuksok dili alho. Minsan yung batang mo eh. Gatisan ng batang. Gia Abueme Saldua, shoutout by di sa Mualbual. Kaya kong saging, dahan sagingan diya sa Mualbual ba? Langga ko, shoutout Daryl T. Ozowa, shoutout Nice Lia, shoutout Inday Keb. Pa shoutout po dito sa amin sa Nusi Santo Tomas, Batangas, Pamilya Sensei at Milana family po. Thank you. Ayan. Stream snipe tiba kanang tagda kumukbang. Sige. Marjan, ibig sabihin nagkaon sab ka diha. Kay nanagad man ko, nagkaon po ka diha. Gia Aboy Misal Duwa, shoutout nimo diha sa Mualbual. Daghan makasagingan diha, tagaitag saging. Cardaba. Annalyn Caruana Disukatan. Shoutout. Uy, unsa man nimo si Big Disukatan. Shoutout ali gaan kana kog saging. Lagi daghan kasagingan diha kay. Bay, kaniya mo silingan diri naami siya barbershop. Sige siya dala diri saging. Sige po kung palit kay barato ra 25 ang kilo. Kay madto ka sa merkado tag 35 naman. Ko Herschel, sa tati mo sa Laguna. Mabin, gamay ra tusudan pa ato lang budgeton kay. Ngani man to sa una magkaon. Ngani budgeton gyud hawiran gyud ang sudan. Ingon ani ba sa bukid. Awiran jud sudan kay nay mga igsoon makalitrag panguan pang birag sudan. Yan shout out Marielis Pampilo, shout out ba. Karen Gilicana, shout out Joy Heart Tesoro day. Di na ka mobile sa quit day. Di na ba kay gikapoy na kog kuan pakigistorya sa akong kaugalingon sa mga map, balde, lamisa, planggana. Kusina. Bintana, trapo. Kapoy na ko. Yung istorya nila ba? Kaya masuko ta. Wala tayo lang kay istorya. Mga trapo, baldira. Batang mother, katong dakong kahoy, yun yan, naanod sa baha. Dahil nasuksok sa akong isol. Bin, kana din ang kanang mga troso. Kanang ginabas sa baha. Ginabas sa kabukiran niya. Wa na maato og hakot, hantod ni baha na anod na lang. Sa Tasit Ibanusar dahil sa Camarin, Caloocan City. Oy napabiyay order o sa ka-order magluto pa ko. 4:30 pahatod. Pero naluto ng biko, okay lang biko. Nabi ko'y mahal din sa ka-order basi ganahan mo. Napa ko isa katring nga ma. Ay putek na ulog. Wala. Hindi, pansin ako. Bay, malu. Malu Gyunzon Mariano, set out by. Taasa ba na intay? Vlog na pikas buntod bay. Bay malu. Shout out by Mira Gidoti Gadut. Kuya. Anong nakasagawa sulod? Unsa ka dia? Tanawa na ang tubig, bi basig walay sulod. Nausa. Bay malo, nakita na nako. Langga, unsa ang klaseng bugas atibay? Bugas ra gud diri sa Pilipinas. Kuan lang kanang diskarte lang nimo og luto. Kaning luto ba aron mo dagko pud siya, mura pud siya biryani. Mura po sa biryani rice. Ay, mahal kayo ang biryani dire. Tag 290 ang kilo. Nya, barato na ba akong baligya. Bye, basmati rice dire. Perting mahala. Mader, imong baso na apa diri. Oy, gift baya ni nako nimo. Nindot kay ni basuha kay makadani og boys. Alay, padana na. Pero wa namang, di naman ko ng boys. I'm contented enough. Achar. Thank
you gat ha. Naaday kayo pakuan sa ko ha. Salamat. Kasama na early Christmas gift. Salamat. Yus, Sir at Tino Yunab. Shoutout ni mo ba? Margie. In si Keke Lantang. Agoy. Ganong agoy man? Sa may nagjambos ni mo diha. John Lee, Rebusada, hinampas. Hala ka, kinsay naghampas. Naagyo hinampas dili apelido. Okay, ganyan ako. Shoutout ni mo diha ba sa Davao City. Si Mark June is Rodilia. Shoutout. Time sa mual pa ko. Shoutout hindi kapag lami kay kamukam. Chris Jean, Kampungan, mga unta. Princess, shoutout Princess. Maridil Hardin, di na siya sa boys, kay naana siya man. Yes! Mangita mo, ayaw dyan ang boy. Man, pangita ah. Kay ang boy. Kuan pa na, batang isip pa na. Kanang man na, kay mature na na. Princess, sa ma'am. Pariyatag pagkaon natin diri sa Marawi, yellow rice. Ay, mao ba? Aksay galan to kilo, shout out. Agoy, kalami, inday. Imong idol, Mylene Carpio. Shout out kang Mylene Carpio from Langga ko. Ay, gansa, nabukog ta. Minakugunod rin eh. Kuwan man eh, kani akong gikaon tutoy sa manok. Tutoy sa manok, biya na no, kanan diri. Dili ba, tubangan sa manok. Namitaw di ana. Kanang gikawitan sa pakpak. Yan, tutoy sa manok. No? Nga likod sa manok. Mukhang kaglubot sa manok. Diyan. Dami man na, mga crispy fry. Martina Kampungan, shout out sa Zamboanga. Shout out sa Zamboanga. Tanang Zamboanga, shout out from Martina Kampungan. Welcome by Princess. Axel Galan Tukiro, thanks idol, napansin jud. Ala, welcome by Axel. Noel Libre, shout out Mamu Liza Valerio. Shout out ninyo ha, salamat sa inyong paglantaw. Kian Len Romano Kalumba. Shout out, gamay na lang jud at kung pagkaon, salamat kay ninyo na 13 jud ko. Maglaay kayo gura ka story na magkaon. Chris Jean Kampungan, napansin na jud ko ate Inday Kabkab, idol kay nako. Thank you, bye Christine. Chris Jean Kampungan. Loria Casinio, shout out dia sa studio. Maricar Tanghal Arkyo, shoutout ni mo diha, maing hapon. Raymond Nalzado, day shoutout naman from Brisbane, Australia. Raymond Nalzaro, shoutout ni mo diha, bye ni Raymond Nalzaro sa Brisbane, Australia. Maing hapon ni mo diha. Janice Udika, shoutout. Shoutout. Janice Udikta Paghubasan, wala ko napansin. Nana, napansin na. Ha? Sila yung redoors. Dako gamay. Dako. Kuya kabuk ya? Pat. Pat kabuk? 110. Dili ito ko na rin. Dili oy. Kay bayad pa sa pabugnaw kuya. Lami kayo mo kaon oy. Salamat Rimon Alzaro. Anak clear, jatat anak clear. Hindi mo. Kaya Ice Blast eh. Ice Blast? 130 lang. 130. Ano ma'am? 140 man agad. Bila ka ha? Bila ka ha? Mayang hapon ba, Juna? Sunog man dito eh. Ang palit. Shermin, Avila, Tilan, shout out. Gigutom ako nagtanong ni mo madam. Bye uli, bumutad mo mar mga unta. Margin F. Arsena, shout out sa Puente Villa at Superior Family from Davao og Oroquita City. Shout out ninyo dia. Thank you so much. Raymond Alzaro, doon mo ila teacher. Layo jud ba? Kung traffic, 2 ka oras ang biyahe, kung dili usa ka oras tunga. Pinalupad na ng kuana, biyahe ah.
Pero kung magkikig biyahe, tulog ka oras yun. Layo-layo dyan. Mamahal, mahing buntag ni mo da mga unta. Mga unta, mamahal. Pamahaw pa ba? Ah, paniud to panin ako. Inamahaw naman ko ganihag pa. Nagsaw siya ko kape. Dive sa kape ba? Ampan, nang wilangoy sa kape ba? Welcome. Raymond Nalzano. Yehe, napansin na dyan ko. Janice, sudikta pang hubasan. Sorry kayo ha. Usahay, di dyan makita ang mga comment. Kaya daghan kayo. Sa mga wa na shoutout dia, hala, sige, pag-comment lang mo. Kaya basta hindi makita rin ako. Nila LC, shoutout mo na sa Kamigin. Si Ana Claire Mindanyo, Moneva Gipala, shoutout ba? Hangak pa kayo, kaon lang nak. Di naman ka nagdagan, mama. Sige makaghangakon. Mary Jean, Origin, Onongin. Daghanang Ang sarap mo pong kumain. Nakakagana pa. Shoutout po. Ayan. Shoutout Mary Jean. Labit. MLZ Abdul. Shoutout naman ba? Angeline, napakilis pinat. Tata, musta? Naibog ko sa imong rice. Okay lang, day. Di nagantos sa kagwapa. Tumang kagwapa. Agoy kabaga. Ruth Bugay, shout out Ruth Bugay. Daria Nakahima, shout out ni mo diha sa Japan. Lia Sarcido, shout out ba? Wala ko isudan, kanina lang akong rice. Margin F. Arsenal, tutuwa ako lagi sa'yo habang nakain ka. Sarap mong kumain. Lagi kong inaabangan nung nasa abroad tapat tuwing mag-live ka. Salamat ha. Rom Sanchez, basaha po bay. O, dara Rom, unsa may akong basahan? Wa mo ko'y basahon. Haldi gungog, pasan, shout out. Pa-shout out ba, gigutom na kayo ko from Salog. Heidi, kao na diha. Tig-snack na ron. Lungag na diag sa aking kardaba. Laag niya mo diri bual. Pohon, mo laag mo diha ni kuan MP girl. Nang-invite beto si MP girl ug si Big disukatan. Lorna Casinyo, kalami sa kon. Shoutout Fatima Kanyete. Naman ko diri akong ang mga comment ninyo sa kilid. May patubang ang comment di para di ra kay ko maglengi. Ana si Dudong Kubko, bika nag-deliver. Divina Tampos Apollo, shout out. Shout out sa Dalagit ba? Wala na ko yung pagkaon. Bye-bye. Ano Ginoo? Nakikistorya ko ninyo aron maharot akong pagkaon. Azeri Closet, shout out. Laini Ann, Durani Zardo Subles, shout out mo diya sa Robles diya, shout out mo diya sa Qatar. Wala na, thank you. Salamat. Mama gitawag kang Ivan. Ang founder ng mga isol. Agoy. Thank you, bye. Welcome, bye, Heidi. Ala, salamat, mamahal. Salamat sa pakulay. Len V. Roses, hello, good PM kami. Sa sudan ni mo ate, kami or lami, siguro na. Jessica Koyme. Shoutout ni mo diha sila Lapu-Lapu. Oy, silingan rata. Nalubog ko din sa Lapu-Lapu. Nitak Yuzon, may hapon di kagkag. Kok, Ruya, lagay mong bute. Ay, okay raman lang. Don't cry. Welcome by Divina Tampos Apollo. Shoutout. Humana jud kagkaon na. Yes, Martina Kampungan na. Humana jud kagkaon. Kaya bye. Salamat kay ninyo. Kay magtiwas ko gluto. Ate, ari lang ate B. Ate, sa Pikas Bangag. Thank you so much. Ami kit-kit aning bukog. Nauman radyo ko Cherry Suarez Swekon. Thank you so much ninyo ha. Salamat. Nahurot na jud ang akong kabsa rice. O, sinaw kaayo. Pwede na nato ikulob og balik. Da. Ako na ni ikulob kay limpyo na. Gasina.
Gasinaw na. Salamat ha. Bye. Oy, mag-bye-bye na ko ninyo kaning nangumusta ra ko ninyo ba? Kung kumusta mo din na sa inyong mga nahimutangan diri sa madalog tang kalibutan. Ay ako intawon kadonay. Busy kayo akong isol. Basaha og tarong akong comment ilalom sa stars. Aw unsa man day ito? Time siya mamahal na day ito mensahe. Shout out sa mga maka-HB nak. Shout out sa mga maka-HB. Dili na shout out ng mga maka-HB. Dapat ikuan na ay magpalayo na ta ng mga naka-HB, maka-HB. Dili ta pwede sa stress karon, mga stress people. Palayo mo sa kung kinabuhi. Ha? Mana mo gluto? Sige, paulay sa kadyot. Wait. Wapa. Paulay sa kadyot. Kay 4:30 pa man ang kuan. Siya mura kag naglo. Ay, kuya, magluto na ko quick. Maligot ako. Nako, sige, malipay jud ko mag-ihaw kog manok long kay maligo sa kuya. Ayaw sa page Bahay Idol, gusto pa ko kita nimo. Unsa ayaw as page babay. Ayaw sa pagbabay siguro. Unsa imo? Pila man na? Tagsin ko lang. 20. Siguro. Pila ka lang dito dito no. Dito man ni page pikas. Yung ko 100 paid. Isa ba? Isa? Ito dire, 4 ka litro untay ha. Ano ito? Pretas? Na, 100 kay wa man tay gamay ra man kay atong tubo niya bayad pa sa pabugnaw. Babugnaw sa Red Horse. Mayong hapon idol, may hapon John Perez, Martina Kampungan, shout out. Isa may mga online sellers diha. Mga online sellers. Say hi sa mga online sellers bi. Sa mga naay negosyo, say hi sa ninyo diha bi. Diba? Say hi sa mga naay negosyo diha magamay magmadako. Kung mapalit ta sa ato ang kung mangumpra ta. Kung mangumpra ta mga bayo, mamaligya ta magnegosyo ta. Kung dili mahalin, hasulon pa to na to atong ipalitan. Diba dili na? Maning kamot kita kung saan na nato pagbaligya ang produkto nga naa sa ato ang mga kamot. Kay magnegosyo ka, kauban na ng malugi ka o magtagumpay ka. Magkuyog na silang duha. Kung magtinapol ka sa imuhang kaugilingon din ha, pundoho na imo mga produkto, mga lata na diha, wala na problema ang inyong ipalitan anak. Inyuhan na ng problema. Di ba? Lami di ay kamuluto og mga sudante. Sulay Mark aron makaingon jud kag lami. Gasige jud ulan-ulan bay nita. John Michael Samantina Inigo, shout out. Sa tatay magbabay na ko. Salamat ninyong tanan kay magluto pa jud ko, promise. Magluto pa ko, magdagan-dagan pa ko ron. Ginamos, shout out Ginamos Jills Kuta. Hello, shout out. Bye! Babay na jud ko kay manggahi na pud ni ang akong mga kuan sa akong kamod nang gahi manggahi. Adi mo hunawan dayon. Jill, sa shoutout na Jills Kuta. Bye-bye Gisa Pagalan, Mama Mark, John, Isrodelias, Martina Kampungan, shoutout. Si Tighugas Uingan. Nana ko'y Tighugas, bye Martina. Thank you. Unta next live nimo pag mukbang na.